hilig ba mo mag-order sa online? Oh no! Ano sa mo nag-confinay? Ano sa mo nag-order? Wala, kaya di may mahilig ko na kung Mga night? wala. Kami, di yun mahilig anak, sir. Di mahilig ko Wala. order. Pero wala ko kasi order online. Wala yun. Malapit ang balay ni Ma'am Maria Tagadian. Kunsa si Maria? Ay, mama, no, ma'am? Oh no! Ay, may hapon, ma'am. Anong... hapon na ba ito? Ang tanaw, kadyasan ba na? Mas pa, mama. Okay, ma'am, kadyat naman. Kasi ngalan sa yung bana, ma'am? Primo, no? Gabi, palitis diri, no? Kay, tana ka nang... Kanang naghilig ba mo mag-order sa online? Kanang namaligya mo vitamins wala po. Nope! Wala. Nangatwirang ka pa. Ano ba? Miss daw, ma. Ano wag kinamo ba naka-order dire inyo hangalan? Yan ang hirap. Order niyo sa online. Mga vitamins, daghan ba na yun na namaligya ang mga vitamins? Wala. Kasi klase na pang mga vitamins. Problema mo na yan! Kasi nasa mo anak nay. Nay, ano ba uso bang kuan ron? Uso ba ang stammer? Ano ganyan? Kasi pa yung nagkuha na sir. Nope! Sili, ang nakapangalan nito sa mga documents, Maria. Then, ang nakakover siya yung bana. Ikaw ka, sir. Primo ako. Daghan niyo, ma'am. Nara ko mga viral na eh. Nay, uso ba yung stammer? Upat ka kinarton. Wala, kaya di may mahilig ko na Sinungaling ka. Wala na bayaran. Ang mabayad ninyo ane 15,000 tapos wala pa labot sa delivery charge. Ana, finish na. Nara ba ang delivery charge mo? Layo-layo Pagadian City pamangod me. 3.5 ang kuan delivery charge. 15,000 ang mabayad niya sa bagay nga mga Wala kuan. yung kukunin mo naka-plus night? Bakit ganyan na inaasal mo? Ano bang drama mo sa buhay? Hindi mo pa rin nakutana ni ma'am nga. Abi no, maligay mo mga kuan vitamin. Kuan na siya sir, kanang sipya pa na nga kuan ba? Pero ma'am kaya ang nakabutang sa mga documents mga lan tapos sa imong bana. Tapos ang order dito vitamins. Nya ang address Talites. Talites likod. Tigulaan mo yun, nalapas mo yun ito. Sa ako mo na wala manggal, wag yun may anak. Problema mo na yan! Saan yan? Paano niya? No? Bayad ka na nay. Na, di yun ko kay wag yun binang order, anak. Tama kayo. Ako naman eh. Kami, di yun mahilig anak, sir. Di yun mahilig Wala. ako order. Pero wala ko mo kasi order Wala. online. Wala yun. Sukad, wala yun may sukad order, anak. Isa po na siya nga vitamin sir. Klase. Lain ang klase. Meron na siya kanang baligya na. Baligya. Kasi nakalimot lang mo. Ay, wala, ay, wag yun. May may alam, may maninda itaon, anak. Sinagsuko mo sa mga bata ba? Ay! Nganin na lang ma'am para pwede naman na yung mabalik. Pero kanang nalang tayo permanent pumatod nga. Dili yun inyong order. Wag. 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 Huwag mong subukan. Pero sa inyo, permahan lang nyo nga nagpamatood nga dili niyo yung order tapos amo lang ibalik sa mo ah. Sige, ganito kung bukson ka na mo. Manager na, ako kay firma na. Then, ibalik lang nyo ma'am. Ano ay makabasa na may documents permahan nga nagpamatood nga wala ninyo dawata, wala ninyo dayon na ang order. Pwede Okay. Kung nang order sir, gikan kita siya kagadian. Ha? Ang tao lang na to ka, Jit, sir. Yun kuwan. Para dili po may magkuhan sa mga manager nga. Kasi maam, okay Na, yung manager nga nay, wala ang ginatod bayad na mo mo. ka. Niya kang tatay pagin nga. No, saan na po na ron? Kanang katigara may order Hindi na. mo bayaran na si nanay, si tita mo bayad. Ano lagi? Makulaan na, dali. Kaya mo gani,
Oh, Kayo ka lang eh. So, pwede lang to. Ayaw ka nakita dito. Talaw ka tayo. Ali sir, pwede na to banan sir kay. ako yung Para nakabalay. mabalik. Vitamins. Nanay. Ay, mahan. Dalay kun ka. Bigyan ang tambalan eh. Basing ka to ng kuan ngay. Sa kalian ba? Basing mo. Wala ninyo dawata para mabalik na. Ilang kay Na, pirma gyud mo ani ron. Na. Surprise! Happy birthday, Mom and Sir! Birthday di ay! Surprise di ay! surprise ma'am! Happy birthday! Surprise ma'am! Surprise! Happy birthday, Mom and Sir, no? Happy birthday kayo ninyo! Ma'am, dire lang sa tawangan, sir. Dire lang sa tawangan. Yan karon ba? Sa mga gibati. Menay, menay. Speechless, makating. Wala dito kita sa tao. Pinanukol ba? Nag-sir, bud? Wala nga kabalo, ma'am. Option sa kabayan niya. Okay, may yanan sa may. Okay, no, amen. So, alright, no, may ngapon ka natong tanan nga naadiri karon, especially sa imo, Ma'am and Sir. May ngapon ninyo. O karon, Ma'am, na-prank jud mo, Ma'am, naila jud mo. Nakulbaan jud ni si Sir ba. Nya, before day ta magsugod day, Ma'am, no, mapaila-ila sa ko di ay me kay basig natingala mo ba nga ni kalit rami gabot diri unya giprank pa jud mo na mo. So kami di ay ang everything surprises from Pagadian City. Nanay special nga tawo nga gusto mo pabatay sa inyo ang adlaw nga natawhan karon. Wow. So mao ni yang gihatag nga gift ninyo, Ma'am, no, tungod kay ani mo niya kahinigugman ang siya gihatag nimo nga flower bouquet with money. Wow, palakpakan ko na to si Ma'am. O dili lang sa ikaw di ay, Ma'am, si Sir po di ay. Wow, panauna kayo ni Sir. No karon dili lang pud ka na ang iyang gihatag nimo, na pud sila gihatag nimo nga teddy bear. Wow! Dili lang pud ka na family fan spaghetti. Wow! Panauna kayo yung Ferrero chocolate and soft drink. Wow! O karon lang kali siya, dili gini siya mawala sa tanong occasion. Na pud siya gipadala nimo nga red ribbon cake. Wow! O karon, Ma'am, nanakay na, Ma'am, Sir, na mo hihin kinsay gapadalaan eh. Wala mo ka malo kinsay gapadalaan eh.
So dili lang kay kana ang iyang Kaila ko. gihatag. Kaila ko. Napod sila gihatag nga letter. O karon ako ning basahon diri na to may balaan kung kinsa gyud ko padalaan ni. Okay no, so ako ang basahon ang letter. Hi, good afternoon to everyone and hello ma, happy birthday to you. Wish na mo hatagan kapag dugang og daghang mga katuigan sa imong kinabuhi. Dugang kabaskog sa panglawas ug labaw sa tanan ang paggiya sa labang makagagahom nga si Jesucristo. Ug sa among amahan pa advance happy birthday. Mapabisan wala kami sa inyong adlaw nga tawhan apan ania kami nagduyog pinaagi niini. Tungod kay diri man mi sa layong dapit. And once again, happy birthday to both of you. We love you always and we miss you so much. From Philnesh and Girly. Wow, palakpakan Yan ay mga anak yan. Anak tayo ninyo ang nagpadala ani. So karon ma'am, unsa inyo ang ika-response sa nagpadala ani sa inyong mga anak? Praise the Father's name. Pasalamat. Una sa tanan sa atong labawng makaraga. Dili ni mahimo kung wala siya ang nagagiya sa aking mga anak. Tabisan dili lang ko sila paabot. Apan ibati nila ang pagigikulang. Amen. Ila kami ay tutupan. Salamat sa langit ng Amahan. Tungod sa iyang mukha, kanamo. Nahimo kining mga. Salamat, Mahal. Ngayon, ang mga anak na sila yun. Kira ka din. Kainom ko sila kanamo. Ayan nga ginagawa. Kung akong pangayihunin mo ang sila sa layong kadapit. Ngayon mo silang panalangin. Dili mo sila kalimutan ng mga anak. Amen. Ikaw na makahali sa kalimutan. Diyaw dyan ni kalimutan. Amahan, bisan ka man. Sa imong igamit kanon na mahal. Ako mga kaigsunan nga ilang isuko ang mahal. Nagkukay sila kabahinanan sa kalipay nga among ibati kanon. Amen. Ang duha sa kalipay ang mahal dili kabahinan sa akin. Salamat ang mahal. Sa agis nagmatag ka namin kaligod, usog, kabasko o kadasig nga magpakabuhi pa kami niining kalibutan na makakasi. Salamat ka amin. Laigod ka sa laigod. Balik na ko ang dumuog ang himaya di lamang sa imong pangalan. Lord Jesus Christ, the Creator of all sa Amen. Pastor, praise the Father's name. Hallelujah. Amen. So ikaw sir, unsay mo ang ikastorya sa imong mga anak? Sige lang to. Advance sa birthday man. Gauna imong birthday karon. Salamat. Maing hapon mo sa tanan. Ako magpasalamat ko sa amahan nga karon. Huwag ko magdahom na ining urasa di ay abot sa panalangin ikat ang anak. Pero sa ang birthday sa iyang mama ay wow lang naman. Advance. Na tayo, advance.
karon salamat na salamat kay tamaan nga initiigan sa 19 ako mag-75 ako nagpasalamat ko ako nga Live ko dala mo. Oh. Nandiyan na po yung siya nagauban kanunay namo sa akong sinabuhi na siya igahatag na mo alikon kusog kay kami mga ulan na Senior. pero wala yun may biya sa amahan bisan iniming subtasyon na mo anak abigat mahal na mo ang labaw sa tanan ang Ginoo ug akong anak naghatag kanamo o celebrate sa among birthday. Salamat kayo sa among anak na si Girly Joy. Pili. O si Girly Joy. si Pile. Dua na sila. Ang isa tuwa sa gawas. Akong ipasalamatan sila. Ako, sige kong kontak akong anak nga na sa Manila. Karon yung adlaw pero wa mo adlaw mga Canada boss. Amen. Daghang salamat anak sabihin ang tanan ako matagtao hindi na naglalagay ng trakto Men! Wow! Alright, ko nindota kayo sa inyong mga response, ma'am, no? Salamat kayo sa man. O karon, gangyo na po ang inyong mga pamilya, mga anak, mga apo nilang ma'am, ug ni sir, na mo-wish na diri sa tubangan kay tungod kay birthday Manila karon. So, kinsay mo una? Nga, talagsara ka ni. Sige ma'am, si ma'am. So, naramay mo. May ako yung ito si Hello. Ako nagpasalamat ko sa ato ang itlong amahan. Ang Ginoong Kristo, pinaagi sa iyang anak, ang balantay, bunil, standard sa kaluwasan, Pastor Apollo Sikipo. So, ining taknaan, ining adlaw, kini ang adlaw sa akong mama birthday. So, ang ako ikasulti sa akong mama, papa, ma, salamat kaayo. Salamat ka na ako kami sa kalibutan. Kung wala mo ma, wala gusto. Salamat kayo. Nga naa mo, nag-atiman ka na mo sa akong mga igsuon. Labi na sa akong igsuon nga to sa gawas ng narbaho. Akong igsuon nga si Pili, si Girly Joy. Guys, salamat kayo sa inyo ha. Nga wala yun ninyo kalimtiyan nga itong ginikanan. Salamat kaayo nga naa ka. Nagahatag o celebrate karon sa atong ginikanan. So, ma'am, sayang lutan. kanilang ako ang istorya sa inyo ha. Ma'am, salamat, salamat pa. Salamat kaayo. I love you. Inyong duha, ma'am. Wow. Salamat kayo. Alright, ihagpot sila ma'am, ihagpot. Alright, kinsa pa? Kinsa pa? Sino pa gusto mo sulti? Ma, pa, happy birthday. Nanamot pa ba ng mga idara? Oo, tagaan pa mo. Dugang pang mga katuigan, karon makaalaga no sa inyong mga anak. Salamat kayo ninyo sa inyong kaayo. Ma, pa, kaayo ninyo na mo. Isip ako nangugangan ko sa inyo ha, nga wala ko kasaway sa inyo. Isip ako ginikanan. Salamat kayo sa inyong gugma nga gihatag ninyo sa inyong mga anak. Ug I love you pa, ma. Salamat kayo sa inyong Right, magpakat pala po si ma'am. Sige, kinsa. Sige sir, diha lang daw sir. Salamat. Salamat kayo no, hindi kayunan karon nga adiin pag-abot pa lang namo karon ba akong nahinumduman nga adlaw ni natauhan sa akong mama. Napay gula. Akong papa. Naulahi. Then nagpasalamat pud ako sa tuwang langit mo nga mahan nga diin
gitagaan niya pa o taas figure nga panuigon akong mga ginikanan. O ako sa diyam po samahan nga padayon sila ang pagpangalagan. Tagan pagyud og taas pagyud ang kinabuhi. Kay aron makaalagan pagyud og taas-taas ini. Ulahi nga mga adlaw karon nga mabilin. Maya samahan o ako sa kaistorya ga ma sa imuhang atol nga natauhan karon. Pasalamat kong dako nga kaabot sa di karon sa imuhang daw nga natauhan. Kauban ni Papa ngay sukad-sukad sa ulog karon. Yan taga na ay malimtan na to mga panuigan nga di nato ni siya masaulog pero salamat sa mahal nga karon gitagaan niya og iya gabi na sa mga igsoon nga naghimo ni karon nga ihimo nilang surprise ba. Salamat kanila sa salamat kayo nila nga nakahinumdum sa sila ang igsoon nga to dito sa Lingdapit. Amen. Lagi ning gikadalangin nga celebration. Salamat sa kanyo ma. I love you pa. I love you. Sa inyong panuigon karon. Salamat samahan. Amen. Yun yung tamad. Amen. Wow, plagpakan ko natin si sir. Ako ni Nay. Nay, unang-una, mag-greet ko ni mag-happy birthday. Ko! Nino tay na advance happy birthday ay ako ikahatag sa inyo bulak review kay mo magporta. Thank you. Wow! Yay! Wish na ko ninyo nay tay nga unta kagan pa mo pangkatuigan. O kapas ko sa iyong panglawas o pakulot ko nay tay. Salamat. Hindi na ako tason. Ihag si Mama. Ihag po sila, ma'am. Wow! Kinsa pa, basig na pa'y ginan mo sulti. Sinapay mga apo. Kay wala na may wish. Natay cake ninyo diha mamo. Gato nang i-prepare but before anang tanan dili lang kay kanitanan. Napod siya igi handog na song. Ug karon haranahan mo na mo. Ako lang yatag tong singer. Palakpakan mo na tong singer. Hilak na. Puti daw. Picasso. Alright. Tatay, singot na sa init. Para daw na sa inyo ang kantahan, ma'am, sir. Para na sa inyo. Nagkikilay mo singer eh. Hilak. Sa buhay kong ito, aming pangarap lang ang iyong pagmamahal. Ay mapunta kahit kaya sandali, mata ay mamasdan, ligaya'y tila ba walang hanggan. Sana'y di na mag-isip kung nangangarap man din, kung ang buhay na makulay ang tatahapin. Minsan ay madarapa, minsan din ay luluha, hindi ka na maninimdim. Pagkat sa buhay mo ay may nagmamahal pa rin. Iingatan ka, aalagaan ka. Sa puso ko ikaw ang pag-asa. Sa ating mundo'y may gagabay sa'yo. Ang alay ko'y itong pagmamahal ko. Ay nagmamahal, aakay
inay, ikaw ang nagbigay ng buhay ko. Buhay na kay ganda, pangarap ko na makamtan mo na. Sana hindi na magising kung nangangarap man din. Ang buhay na makulay ang matahapin. Minsan ay madarapa, minsan din ay luluha. Di ka na maninimdim, pagkat sa buhay mo ay may nagmamahal pa rin. Iingatan ka, aalagaan ka, sa puso ko ikaw ang pag-asa. Sa ating mundo'y may gagabay sa'yo. Ang alay ko'y itong pagmamahal ko. May nagmamahal, aakay sa'yo. Aking inay, ikaw ang nagbigay ng buhay ko. Buhay na kay ganda, pangarap ko na makamtan mo na. Iingatan ka, aalagaan ka, sa puso ko ikaw ang pag-asa. Sa ating mundo'y may gagabay sa'yo. Ang alay ko'y itong pagmamahal ko. May nagmamahal, aakay sa'yo. Aking inay, ikaw ang nagbigay ng buhay ko. Buhay na kay ganda, pangarap ko na makamtan mo na. Pangarap ko na makamtan mo na. Para git hilak. Para kay Father. Kana hilak po na ito na ka. Ano sa iyong papa? Kana to sa kadlaw ba hilak. Covers PH. Iya. In sequence. Tibe. Before life remove all the innocence, my father left behind. And dance with my mother and spend me around till I felt asleep. Then on the stairs she would carry me, and I knew for sure I was lost. If I could get another chance, another walk
just come for me, yeah, yeah. And finally make me do just what my mama said. Later that night I was asleep. He left a dollar under my sheet. Never dreamed that he would be gone from me. If I could steal one final glance, one final step, one final dance with it, I'd play the song that would end forever in how I love, love, love to dance with my father again. Sometimes I listen outside her door. I hear a water run for him. I pray for her even more to me. I pray for her even more to me. I know I prayed almost too much, but could you stand back the only man she loved? I know you did too when you truly, but the Lord, she's dying to dance with my father again. Every night I fall asleep, this is all I ever dream. Okay no, so karon ato ang i-prepare og pangayoon ako sa atong labaw nga makagagahong nga panalanginan niya kining pamilya Tagadian. Ang tanang family circle of Tagadian. Ang Diyos magapanalangin. Kining adlaw sa among natawhan. Akong pangayoon sa amahan. Nga hatagan pa kami niya og dugang pangtaas nga kinabuhi. Aron makaalagad kami kaniya sa pag nga madagayaon gayud. Ingon man bangko namo ang kalipay nga gikan sa amahan. Mintras magapaabot kami nga kaming tanan magkahiusa nga face to face na gyud kami nga magka harap-harapan kay dugay ng panahon mingaw na gyud sa ila. Ug maora salamat kayo sa kasamdo ni sir. wish ni sir. Sa wish ni sir. Ay hapon no tatanan. Ako ka-istorya. Ngayon ko salamat sa atong amahan. Ay wala atong amahan, wala kita timo. Amen. Salamatan. Amen. Ang ikaduha, ang akong mga anak nga nagpadala ni ining libre. Tukad-tukad karon pa ko nahitabo ingon ani. Tingala ka ni ko nga nganong ga-order niya ana din nga tabala. Wa gyud ko maha, wa gyud ato. Malibad gyud ni maayo kay wa gyud. Kung pasalamatan ang tanan. Sir. O Wish mo sa inyong adlaw. ang amahan may magahatag na to o lahat natin kinabuhi. Salamat. Okay, tagkuti sa. Dayon blow dayon mo ma'am, blow dayon. Blow the candle, ma'am. Magdungan mo. Alright, happy birthday ninyo.
birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, and the sun burns to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday. Alright, so happy birthday pag-usap Lingkod lang sa- karon. Unsa inyong ika-final nga message karong adlaw? Wala na, Ang nagpadala po dani. Sinapa mo gusto isulti, ma'am? Pasalamat ko ni kamo sa among duha ka anak. Ay nakinumdum siya namo. Salamat samahan. Ka nakaangkon mig anak kasama kanila ka nakinumdum namin. Amen. Okay, ikaw, sir. Sapay, sinapa kayo isulti. Salamat nga sa akong mga anak. Sila nagpadala pa mo. Kalipay. Karong adlaw. Amo lang ikuan sa akin duwa tay. Kami duwa tay. Duwa para sa sila di mana. Una ni Ang natawhan jud. Salamat dito taman. Tao. Wala namin. Alright, amen. So karon kay since kay hapit naman ta mag-end, dili lang kay sila ang mag-wish sa inyo ama, mag-wish as everything surprises of a wish para ninyo. So ang among wish is we're not hoping but we declare na tagaan mo jud mo og dugang katuligan sa tunggoy na Dios. O pagpili ng gugma o kalipay sa inyo ang pamilya, ma'am. Especially ni Ma'am Wellness and Girly all the way from Jordan. Thank you, ma'am, for choosing and trusting at everything surprises ko. So karon ma'am, gyangyo ta mo nga mobabay lang mo sa camera o mo flying kiss. Babay lang sa camera. Flying kiss, alright. Come on, ma'am, babay lang, babay.